Alma ang Malacañang sa pamahayag nga mi grabe ang krimen sa nasod, hilabi na sa baguhay nga kidnapping sa 14 anyos nga Chinese nga bata. Matud pa ni Palas sa Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro nga dili sakto nga ingnon nga misaka ang crime rate sa nasod. Dili kuno sakto, dili kuno maayo nga isulti or ingnon nato nga misaka ang crime rate sa nasod. Gikumpara ni Castro ang nahitabong krimen sa Administrasyong Marcos o sa kanhi Administrasyong Duterte mga suking tigaminaw. So nipalag ani si Attorney Claire Castro nga nisaka ang krimen sa nasod sa Pilipinas, dili ko na sakto mga suking tigaminaw. Pero sa akong naobserbaran sa mga krimen sa previous nga administration, hilabi na sa mga patay, kasagaran sa mga biktima sa extrajudicial killing, mga drug pusher, mga drug addict, mga rapist, mga tulisan, o guban pang mga badlungon sa katilingban, mga suking nga tigaminaw. Doon na po'y nangamatay sa war on drugs kay manukol man sa drug operation. Apan karon ubos sa Marcos administration ang mga tarong nga mga tao, mao na may gipampatay sa mga drug addict, mga suking tigaminaw. Nakabantay bitaw mo sa mga balita nga dunay mga krimen nga nahitabo. Unya ang mga suspect kay mga drug addict. Dunay mga babae gipanglugos o gipatay sa drug addict. Dunay mga gitulis o gipatay sa mga drug addict. Dunay mga naglingkod lang o gidunggam lang og kalit sa mga drug addict. Dunay mga nagtambay lang, gipamusil lang kalit sa drug addict kay gitripan mga suking tigaminaw. Sagad sa mga krimen ang mga suspect drug addict. Kung ikaw ang pasultion, asa may mas daghan ang krimen sa Duterte administration o sa Marcos administration, ikumpara ko ninyo, tandi ako ninyo kung asa ang mas daghan ang krimen mga kabombo. Kay kung ako'y pasultion, mas maayo na lang ng mga matay ang mga drug addict nga mga badlungon kaysa ang mga tarong nga mga tao ang mabiktima sa mga drug addict. Dili na kakumpiyansaan karong panahon na nanagan ang mga drug addict mga kabombo. Samutan pa aning mga vlogger nga mag-content og suyop-suyop og shabu, mga suking tigaminaw. Wala gyoy nakabadlong ani. Nganong gitugutan man ni ingon ani nga content suyop-suyop og shabu. Sama ni Tuterman, superhero nga magdaladala og tuter. Mao ni iyang content magsuyop-suyop og shabu, mga kabombo. Katong mga tao nga wala masayod kung unsaon pag suyop og shabu, makat-on na lang tungod aning mga vlogger nga mag-content o gasoyop, mga suking tigaminaw. Sukad nga mikanaog si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa Malacañang, nanaghan ang mga vlogger nga mag-content og soyop og shabu. Unya sa una, ang mga drug addict mahadlok nga maapil ang ilang pangan sa drug list o sa watch list kay mahadlok nga matukhang. Apan karon ang mga drug addict mag-video pa man, mag-video pa kung magsuyop o niya i-upload pa sa Facebook. Confident naman kayo ang mga drug addict karong mga panahon na mga suking tigaminaw. Ikaw nga namin na ron, unsa may ikasulti mo ani? Unsa may mo naobserbaran sa previous administration o sa karon nga administration? Kaya ang taga-Malacañang nipalagwa kauyon sa nigawas nga pamahayag nga misaka ang krimen sa nasod sa Pilipinas. So matod pa ni Palas Press Officer Undersecretary Attorney Claire Castro nga dili insakto nga muingon ka nga misaka ang crime rate sa nasod sa Pilipinas sa mga suking tigaminaw. Kung ikaw ang pasultion, tinuod ba nga misaka ang crime rate sa Pilipinas? Tinuod ba nga midaghan ang krimen sa Pilipinas mga suking tigaminaw? Di mangutana kuno ninyo kung ikaw ang pasultihon o asa may mas daghan ang krimen karon nga administration or sa previous nga administration na mga suking tigaminaw.